Get to know the current political issues, the real stories behind the headlines. Get interactive. MyPolitics with Barrit. Only here on MyTV Cebu. Good evening, my dear televiewers. Once again, welcome to our weekly show, MyPolitics. This is your host, Barrit. Our guest this evening is our Regional Director of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources in the Region 7. Let's welcome Dr. Allan Poquita. Director Allan, good evening and welcome. Maayong buntag, or maayong gabi sorry. Ayong gabi, Sir Art. O sa atong mga viewers, mayong gabi. Kumusta, Doc? Ang ato ang ahensya? Ang atong ahensya, ayo man, sige lang ang ato ang trabaho, ato ang project implementation still continuing. Wa ta magpuno sa ato ang pag-implementar sa ato ang programa, projects and activities. Gawa sa Osaka. Yeah. Director Poquita, the entry of commercial fishing intended for areas meant for small fishermen dinhi sa ato ang rehiyon is considered as the most serious threat to the fishing industry. Mao ni nga ang ato ang League of Municipalities in the country, ang atong mga mayor, usani sa ilahang gireklamuhan. So unsa may ato ang takda, unsa gihimo nato sa ato ang ahensya? Mamang gunay, Sir Art, nagtamo. Ang ato ang floating asset sa rehiyon, very limited. Ang ato ang seaborne patrol, kanunay, nag-patrolya sa karagatan. Kita, upat may ka probinsya, and both, we are an archipelagic region. Okay. We are composed of 4 island provinces. Nagsigig suroy-suroy na itong unong ka speedboat o may Osaka MCS boat gikan sa Manila nag-umpin sa Tua. Karong bago, nakopra punta dito napit sa puro kamotes. Just this week, ang mamang gudi ang ato ang kadagatan, it's divided by duha na itong kadagatan according to the provision of the law, according to the Republic Act 8550 as amended by Republic Act 10654. Okay. Atong kadagatan, duha na gitawag na itong municipal waters and national waters. Ang municipal waters, gaingon na gikan sa coastline. Sa general coastline, mudagan na 15 kilometers, mauna yung municipal waters. And that municipal waters is the responsibility of the local government unit. The management, protection, and disposition of fishery products in municipal waters is the responsibility of the local government unit. O kami, muabagar mi, musuportar mi in the development, management in municipal waters. However, beyond 15 kilometers, it's the responsibility of the national government. Mauna nga gihangyo na mo nga usahay na yung mga misnomer nga ang Bureau of Fisheries nagpasagad sa ubang lugar. But sa tinuod lang, dili magkumpara mo tanan. And that 15 kilometers or that municipal waters, among gihangyo sa mga atong mga local government units. Sila utabag enforcer na kay ilaha man na nga responsibilidad. So mauna nga tungod sa kanako kalapad sa kadagatan, dili na mo matabang. Kani ang kasagaran maaprehen na to kanang violation in the municipal waters. Supposed to be in the municipal waters,
it's the tabangan na to sa mga atuang local government units. Okay. Mauna nga. Yeah. Yes, Yes. yes, Director Allan. Now, when it comes to the delineation of the municipal waters before 25 karon na reduced to 15. Okay? Yes. And then, how about the tonnage or the tons of a particular vessels nga managat siya diha sa gi-consider nga municipal waters? Ang consideration na to, about ganag 3 tons and above. Mauna na gitawag using 3 tons and above, gross tons. Okay. Mauna na gitawag itong commercial fishing. Mhm. Dili na siya pwede musod sa municipal water. I see. Less than 3 tons, mauna na gitawag na ito municipal fishing. Mhm, mhm. So, ang 3 tons and above, dili na pwede nga musod sa municipal waters. Okay. Not until that the local government unit will issue a municipal ordinance allowing commercial fishing to operate within 10.1 to 15 kilometers. So, allow sila ang 10.1 to 15 kilometers through municipal ordinance. Usa pa na sila magkasod. But however, there are conditions nga ang lungsod mo allow commercial fishing. Okay, vessels. Director Allan. Now, another point nga ato ang i-raise when it comes to the kining ato ang mga mangingisdaay sa mga kalungsuran. Now, when it comes to kining commercial fishes nga mo entrada, so wa na gyud sila igong rason nga mo adto pa sa Piliw considering they are equipped with sonar, they are equipped with GPS, so ug moadto sila sa municipal waters, tinuyuan yun na nila. Yes, sir. Tinuohan nyo na nila. Because kay bawo gina sila unsay posisyon nila kay naa na sila GPS. Asa sila dapit. Okay. Now, ug ma-apprehended ni sila, Director Allan, appeal ba ang ilahang sakyanan nga kuan na to, idakop na to as evidence during og mapailan na sila kaso sa korte? Yes, hasta lang pukot, hasta mga tao, hasta ang bangka, appeal na to confiscate na sila. Duha na kakaso ato yung file. Duha na administrative o criminal case. Okay. Director Allan, pila may ato ang penalty nga ma-impose on those mga violators? Ang atong penalty niya, depende sa violations. Ilang ato ma-impose. Natay ang BFAR natay kung galingon niya adjudication committee nga mo hear sa kaso na it's the adjudication committee maoy mo pintada kung pila ang penalty sa administrative case. Okay. Na sa criminal case depende na sa korte. I see. Yes, Director Allan, you are urging the local government units, our municipal mayors, to step up patrolling the municipal waters. Sa imuhang nakitaan, Director Allan, unsa may reception sa ato ang mga municipal mayors? Pagkakaroon, naagyoy mga lungsod nga aktibo kayo. Napoy mga lungsod nga lax kayo. Dili na tagaan priority ang ilahang municipal waters. So, we are urging to those local government units nga sulax their implementation in law enforcement and fisheries law enforcement. We are encouraging them to step up their law enforcement activities. Okay. Kay dili man pwede nga mapasagdan na ang BFAR because we have the national waters do ato sa Region 7 gamay ra ta ang strip sa national waters just like in ng dagatan between Cebu and Bohol. Gamay ra ang strip na it's more than 30 kilometers na kapin.
Oo. So ang dire po sa side sa Northern Cebu, doon na po kaya ang ngiti, doon na napit sa Bicol, doon sa Icas po, doon na po ang Negros Oriental, doon ang Negros Occidental. So ang Siquijor, doon na ang Loyo lang napit sa Siquijor, fishing daw, ay dako-dako na area. Okay. Yeah, we have already identified, Director Allan, og asa ni areas intended for the commercial fishers. Na considering nga og ang ato ang delineation sa area is 15 kilometers from the coastline, hapit man nag-abot. Now, there is a big tendency nga makalapas yun ng ato ang mga mangisdaay, especially ang commercial fishers. So, mauna, sa may ato ang alibyo ani. So, we identified already areas intended for the commercial fishers. So, kini mga managatay nato nga commercial fishing boat, adto na sila sa layo. Ang ilang commercial fishing boat license, naaman na lisensya sila. So, naagin na silang lisensya, suwat ganito nga, asa na sila pwede managat. Naagin na silang lisensya. Dili kita sila ka, yun nga, uy, kaibaw, na, dili na pwede. Kaibaw yun na sila, because in the issuance of their licenses, naagin na sa likod nagkasuwat nga asa sila napit pwede managat. I see. So, if ever, ang usa ka commercial fishing boat, why lisensya? So, automatic na siya is a violation already, Director Allan. Yes, another violation. Ang fishing boat, may lisensya. Ang fishing gear, may lisensya. Ang mananagat, may lisensya. Because there is what we call fisherman's license, gear license, fishing vessel license. So, mauna yung mga requisitos. You mean to say, Director Allan, every individual fisherman musakay sa commercial fishing boat is a licensed fisherman? Yes. Sa inyong opisina? Yes, sa opisina. Kanang commercial. Pero sa municipal, wala na lisensya. Ang local or the ordinary. But there is what we call parang fishing permit sa local government yun. That's like, Yeah, how to monitor, Director Allan, considering tuwa dito sa northern part of Cebu, there are a lot of big commercial fishing vessels. So, every year, they have to renew their licenses? Yes, naray renewal na sila. Every 3 years, naray renewal. So, ingon ana, ang ato ang mga mangisdaay, no? Ingon ana. Ingon na, taga-professional karoon nga. Ang atong mga mananagat license. Because we are avoiding sa mga mananagat na pinagyan sa mga underage. Dili pwede nga mukuyog sa commercial nga panagat. Okay. You have also some age bracket, the same with the workers in the private sector, Director Allan? Yes. Dili pwede nga dili sa legal age. Kinanglan nga 18 years old. Okay. You also check sa ilahang mga facilities within the fishing boat or fishing vessels? Yes, there is a checking kay gani in coordination with the order of the Department of Labor. Gani ang ilang hidaanan sa mga managat, ilang na ba sila yung mga kasilyas, kompleto ba sila o kanang life jackets, na ba sila kanang medicine kit, okay. Naghan kayo requisitos na atong So, at least there is a checklist nga maunay mag-guide nila, nga maoy inyong hasad nga basihan. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yeah. So, ingon ana di Director Allan, kay 2 or 3 months or so ago, nakabisita ko in Northern Cebu. And I've checked sa uban nga mga fishing vessels, unya akong nakitaan nga, indeed, ang inyong monitoring ingnon ta in coordination with the municipal mayors and then in the apprehension or patrolling the municipal waters, also in coordination with the municipal mayors and the PNP. So maoras ni sa ubang nga mga kalungsuran. Yes, nga na kita kay because magpatrolya mi iligid mahimo nga wa may koordinasyon o
or support gikan sa LGU, but most of the time among kaubang sa patrolya, the Coast Guard and the Philippine Maritime Police. I see. Okay. So, ay now, kasabot na ko, Director Allan, no? Sa unsa ka dako ang inyong role sa ato ang kining fishing or sa ato ang between the marginalized fishermen and the commercial fishing vessels. So, we will discuss more, Director Allan, particularly on this time of extraordinary times, ang ato ang mga mangingisda o ang ilahang abot ngadto sa ato ang wet market o wa bata makasugat og problema o uban nga mga gumunhap. After these reminders, don't go away. Once again, welcome to our weekly show, MyPolitics. This is your host, Barrit. Our guest this evening is our Regional Director of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 7, Director Allan Poquita. Director Allan, regarding the issue, ang karon na to, during these extraordinary times, as I've said, ang mga fisher folks, ang mga mangisdaay, they encountered a lot of problems in disposing sa ilahang mga abot, ang ilahang mga kining kuha ngadto sa ato ang local market. So, ang ato ang ahensya usani sa ilahang gitan-aw gisaligan nga maka dusuon ta sila sa ilahang mga isda to the different wet market sa ato ang rehiyon. Actually, Sir R, maunay nagtabo sa pagsugod dun sa pandemic. Kay ang murag hapit na nga paranoid na tanan, in every LGUs, murag lain na usayo mga measures, protocols na isyuan sa mga curfew. So, what the department, the bureaus did is that they issuean sa gikan sa Manila to exempt sa agriculture and fisheries activities. Mao na nga ang kay pagkaon man we are dealing with food. Mao na nga ang atong bureau gituray sa higher management nga o issue o ang gitawag na itong food pass. Nga, matong mga basta kargamento gani, nga truck, iskar, nga mulabang, dunay food pass as long as they will follow health protocols. Pwede gina makalusot. O nga, ang BFAR pod with our 2 repair vans, mutabang may og transport kung gikan sa Bugo, gikan sa Northern Part, gikan sa Mercado, kana pong mga traders po na to, kung traders uban, gikan sa Pasel, gidara to sa Mandawi, but mawag lagi na dili na to accommodate tanan because ato repair van is only duhar po ka buok. Ang usa gibutang sa Bohol, ang usa na din sa Cebu. So, but however, we facilitated those nga kanang itabang mi under issuean sa food pass sa atong mga bihikulo nga ang kargamento isda. Okay. Gi-consider, Director Allan, as essential items. But then, I think ang maong problema na Korean because there were several weeks during at the start of the pandemic nga mahal kayo ang isda, mas mahal pa sa karne. At any rate, murag nasulbad na to sa inyohang buhatan. Now, arita sa issue on other programs of BFAR, Director Allan, on kining ato ang uban nga mga programa on aquatic resources. Aside from fisheries, unsa may ato ang gi-introduce to our marginalized fisher folks? Actually, Sir R, daghang
ang abutan sa Bureau of Fisheries and Competitive Research. Naghantag nga serbisyo. First, I will talk with the services sa BFAR because kasagaran sa uban, pagtuo nga ang trabaho sa BFAR is only regulatory, kanang lisensya, dakop, law enforcement. But however, ang buhatan sa fisheries, doon tayo technical assistance services, mutabang o assess sa itong mga managat sa mga sa aquaculture, fish operators on terms of technical assistance, natay training services, mutabang tao pagbansay-bansay sa atong mga managat, atong mga law enforcers in terms of law enforcement training, kanang examiners training, fish examiners training, o pagbansay-bansay sa mga teknolohiya, so natay quarantine services, kay ang export-import, di pwede kung walay permit gikan sa BFAR, natay laboratory services, natay laboratory o examine sa mga fishery products na fit for human consumption. Natay kanang gitawag og mga project implementation. Kay doon tayo sa mga projects na to, doon tayo gitawag og fish dispersal program. Maghatag tao fish fingerlings dito sa itong mga farmers because we have facilities, we have hatchery facilities, maghatag fry, bangos fry, bangos fingerlings, tilapia fry, tilapia fingerlings, siganit fry, kanang mga danggit, kitong nga fingerlings, nga farmers ana. So, natay ito bangka ko, gawa ko, kanang program, nga tudluan ito mumunagat, kung saan pagbuhat o fiberglass boat. Itong natay kanang distribution of fishing gears, nga atong natay identified nga mga managat, nga tagano to mga pokot, pasol, o natay gitawag og mga technology on purpose farming, mag-techno-demo ta sa itong mga mananagat. So, nga na ang ato ang good, programa. Director Allan, that you brought up that issue because ang ato ang perception o maghisgot tag BFAR is more of regulatory and monitoring sa ato ang mga kadagatan together with the Coast Guard and the Philippine National Police. Now, kadako ba sa inyo ang ahensya? This is, or you are one of the attached agencies of the Department of Agriculture as a bureau. Yes, yeah. Okay. As a bureau. Okay. Now, Director Allan, now, do we have, how open is our monitoring nga kining ato ang mga marine products, especially seashells, mga kinhason, ingon ana uban pa, they are fit for human consumption. So, unsa man ito pag-monitor? How open is our laboratory testing for all these marine products nato nga naa sa merkado? Actually, kung ang monitoring na to sa labi na sa kanang shells, kanang panahon niya there is a red tide bloom. And sa dili pa wala peligro lang sa mga shells o red tide. But however, before the occurring sa red tide, natay monitoring kanang magkuha tag mga samples. In every locality natay tao nga naming enumerators sa BFAR. Nag-monitor na not only sa kanang pagkuha o mag-monitor sa mga isda, sample sa isda kay tantay ito kanang stock assessment program. Naputay sa local government unit, natay kitawag fisheries technicians. Though they are kanang mga fisheries technician na to sa lungsod, tao na sila sa local government unit. Okay. Under the Municipal Agriculture Office. But however, we have collaboration with the LGU and ang mga fishery technician. They will report to our office because we are also giving incentives to them na naghatag tao
2,500 a month for the fisheries nila as incentive on their monitoring the fisheries activities in their own locality. Okay. So mauni ang ato ang trabaho, Director, as far as BFAR is concerned. yes. Now, I am very curious, Director Allan. Unlike in Metro Manila, they are tilapia-eating people, something like that. We are in a coastal areas. Most of our municipalities and towns are located in coastal areas. So, di yung kayo mo appreciate, maingon na to on kining tilapia, no? So, do we have a big tilapia farm in Cebu province, Director Allan, considering usa na sa inyong programa on tilapia fingerlings distribution? Yes, sa tito ng Sir Art, sa unang panahon, ang Region 7, dili kayo ni kanang kumakaon ng mga freshwater fishes. Okay, kita naghanmatag resources sa dagat. But however, pagkakaroon panahon na, naghan na kayo, we are already educated to eat kanang mga freshwater fishes, labi ng tilapia. Okay. Because we already, through BFAR, we already improved the palatability of the tilapia. Lahi ang lami compared sa unang panahon. Kaya sa unang mga bahuglang, maunang dingaon kay tao, lapok. At karon dili lahi na. It's already improved. We have already genetic improvement of tilapia. Okay. So, kada tayo nako kayo nga genetic improvement, Director Allan, the BFAR or in coordination with that one in Iloilo, the ship deck? Napo sa ship deck, napo sa BFAR. Okay. Because BFAR Central Office, naghatag na to og itong parent tilapia. Namatay dako nga chiri diha nasa Bohol. I see. O na din sa Cebu. Sa Cebu, na mo gibutang sa Camotes. Do we have a hatchery of tilapia in Cebu, Director Allan? Yeah. Yes, in Camotes. In Camotes, okay. In San Francisco, Camotes. And then did we inform and have info dissemination to our local government units to avail of a tilapia farming? Yes. Naghan na kayo tao kanang naghan na kayo mga nangayo na itong fingerlings sa tilapia. Okay, good. Okay. Yes, go ahead, Director Allan. So aside from that, you have the tilapia kining hatchery in Camotes, and then the LGU is also availing of mga fingerlings. So aside from the tilapia for the aquaculture, Director Allan, unsa pa may introduce ato ang ahensya? Kanang traditional. It's more of food security, actually. Yes, we have also the hatchery of bangos. We have the hatchery of kitong. Mao na itong mga fishery product nga ato kanang seedlings, seaweeds kanang guso, natay kanang laboratory sa guso. Pero luwa din sa Cebu, tuwa na itong ibutang sa Bohol. But maabel na ito ang laboratorio sa guso. So, you have a hatchery also of kitong, and how about lapu-lapu, Director Allan? Lapu-lapu? Yes. Natay hatchery po sa lapu-lapu, but we are discouraged sa lapu-lapu because even the private sector, wag yun na ma-perfected sa hatchery sa lapu-lapu kay ang survival rate gamay ra kayo. Wag yun abot sa 1% from egg to fry. Dako kayo ang mortality, dako kayo ang investment, dako kayo ang cost, operational cost sa lapu-lapu. Okay. But we are also teaching sa technology sa lapu-lapu in culture. Okay. Pero magkuha lang o fingerling from the wild. Okay. Yeah, Director Allan, after these reminders, we will be discussing more of the support of BFAR to the marginalized fisher folks in our province. So for our televiewers, don't go away with our guest, Director Allan Poquita of the BFAR.
Once again, welcome to our weekly show, My Politics. This is your host, Art Barrit. Our guest this evening is our Regional Director of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources in the region, Director Allan Poquita. Okay, Director, this is our last segment of our talk show. And then I would like also to inform our televiewers that, of course, ang ato ang BFAR is not only for regulatory and licensing and monitoring of our fisheries, but likewise, naasad sila yung mga livelihood and other livelihood component programs and other services as made mention by our guest this evening, Director Poquita. Okay, Director Allan, you made mention kanina nga you also provide and assist sa our local fisher folks by giving them mga fishing boats, and then in assisting also kung saon paghimo og kining fishing boat made of fiberglass. So not everybody nakahibaw ani Director Allan. Could you share, Director Allan, nga usan ni sa inyo haday mga serbisyo sa ahensya? Salamat, Sir Art. Salamat kami sa atong mga media amiguhan alliance na to kay usahay god na mga misnomer ang BFAR it's only on regulatory and law enforcement. Pero Sir Art, ang atong local government unit naghibaw na gyud ani. Even og atong mga mananagat kay dahil daghan nga atong mga suon nga nagat nga mo diretso lang gani og padang suwat sa nga mga yung tabang ana na atong mga mayores mo suwat sa BFAR. So even natay proseso unsa ang pag-identify na to sa kinsay beneficiaryo na to. Ang BFAR una tay mga proyekto nga tabang sa itong mga gagmay mga tagat. Most of our tabang dili kayo ta sa commercial kay they are capitalized naman sila igong kapital. So di ata sa mga gagmay mga tagat kinang gitawag municipal fishers. Muhatag ta og mga pukot, mga pasol, napatay lambak club projects kanang utos si Ami ang managat nga 15 at 20 ka tao kanang bangka ko gawa ko kanang fiberglass boat ato nang tun-an na sila because we ato nang i-promote ng fiberglass boat kay kanang sa una nga pagbuhat na to pambot kahoy man na ang kahoy is not an environment friendly nga magsigil tag putol kahoy kay usa ka bot mo gasto gitag usa ka kahoy nga nako. Exactly, yes. Okay. Whereas kung sa fiberglass boat it's made of ano na siya mga chemicals. So dili ang mga mananagat nato atong tun-anan na dili na to ihatag dito ang fiberglass boat tungod kay mapampered na sila ana nga ihatag to dito. Mas maayo pa tun-an yun na sila unsa pag-construct because they know how to construct, they know how to maintain. Okay. Yes, Director Allan, do we have kining kuan na siya kanang mura og kining hulmaan sa ato ang mga kining ipanghatag mga fishing boat? Yes, natay molde ana, natay molde. Ato na sang tunan. Ay may kanang division po tawag namon training division, regional fisher folk training division. Okay. Now, Director Allan, how to avail? So the fisher folks will organize themselves as a group or as an association in order to avail sa mga services sa BFAR? Actually, natay kon kay dili man gyud nato matanan matagan because limitado man ang resources sa gobyerno. Ang natay proseso ang DSWD doon sila survey sa forest among the poor. I see. So, unya, ang BFAR po dapat may gitawag og fisher folk registration. Tanang fisher folk ato ginang girehistro.
we will cross-match I see. fisher folk o pobre. Okay. O mag-cross-match na ito sila. Mao na ito ang priority beneficiary na to. Okay. So, nga na, panitan mo, may mag-cross-match na ng unsura o 20 ka mo, 15 ka mo, paano ito priority niya? Another I see. unsura na po. So, nga na itong proseso, sir. Okay. Director Allan, you base your demographic profiling with the profile or database of the DSWD, unya at the same time kamusad inyohang is cross-match sa inyohang datos din na sa BFAR. Unya ang common denominator is kanang yung poorest among the poor or poorest of the sa ato ang locality. So maunay priority nga beneficiary sa mga programa sa BFAR. Yes, sir. Okay. Kaya na we have coordination with this DSWD, online cross-matching ang atong himo. I see. So, ingon ana nga maingon na to if naalay igo nga programa isubmiter sa mga kalungsuran to you, so naagi ingnon ta makuha ang action pod coming from your agency. Yes, kana mga proyekto nga it needs capital investment. But however, for techno demo and other services of BFAR, wa tamang himo cross-matching. It's pray for all. Pananglitan, natay programa on dispersal of tilapia or bangos fingerlings in a communal bodies of water. Everybody will benefit on that. So why wa ta mag-ingon og kinsay mag-cross-match. So pero kana may bangka, mga pukot, mga karang itong aquaculture projects, aquaponics. I see. Natay cross-matching, but other services sa BFAR, wata ba yung kanang just like tilapia fingerlings, pagkahatag ta o tilapia sa atong katawhan up to 500 pieces for free. O sobra na sa 500 pieces, oray bayran nila sa at a very minimal cost. Government subsidized cost. Tilapia nga fingerlings, palito na lang 20 centavos sa BFAR. I see. Now, Director Allan, talking of food security, now, i-focus nato din ang inyong ahensya, mo assister ba og mga marginalized fisher folks or the local government units on the installation or creation or ingnon ta paghimo og kining marine sanctuary? Do we have that services as part of the services of BFAR? Yes, it's not only on technical assistance because the identification of sanctuary areas is na ang BFAR mutabang niya because we have the technical expertise on the identification. Okay. Aside from that, sa technical assistance, mutabang ni sa local government unit pag-installer o marker boys is installed. Kunya mutabang po support nga ang mga marker boys is coming from BFAR. So nga na ang atong pagtabang sa local government unit in terms of the establishment of peace sanctuaries. I see. So ato ang region or ang rehiyon na to, Central Visayas region, Director Allan, more or less we have already introduced or established mga different fish or marine sanctuary in every locality or every LGU? Yes, itabang tana. The fact nga it's mandated under Republic Act 8550 as amended by Republic Act 654 that every locality, every local government unit should allocate at least 10% of their municipal waters for marine reserve or fish sanctuary. Okay, I'm also very interested, Director Allan, and curious on the reported fish kill in the National Capital Region. Wa bata mag-experience po din sa ato ang rehiyon og massive fish kill, Director Allan?
kalay sa Dios wala pa gyud ta dinhi kanang na experience o kanang grabe nga massive nga fiscal. Kanang kung kasagaran nga fiscal lagi nahitabo labi na dito sa lapit sa Luzon. Kanang mga una kanang mga daghan kayo o mga fish cages. Nag-overstocking sila. Unya pag overstocking ang hugaw excretion sa hugaw sa kuan at sa labay sa ilaw sa dagat mao na nga itawag na to ang mag-low dissolved oxygen na siya. Okay. Mag-low dissolved oxygen ang lugar mamatay gud ang dissolved oxygen nga gikinahanglan sa isda dili maabot mao na nga mga matay ang isda mag-scale gud siya. I see. Now once yan doon magsugod-sugod magkuhan ka na magsugod-sugod patay maghurot gid nga labi nagsikit-sikit na gud sila ang ilang mga cages. Okay, good. Yeah. How is the situation about aquaculture in the province here in Cebu, Director Allan? Karon ang ato ang aquaculture more may minus sa production karong panahon na compared to last year. But in terms of fish farming dili kay problema ang ubos na to sa production sa culture is on the culture of sewage sa itong guso. Nagkasakit man gud ang mga guso. Nangitaw itong ice disease o na nga minus kayo ang production sa guso. But however, in fish culture, wa kayo insektura ang ato ang production sa aquaculture. Okay. Director Allan, since almost finished ato ang last segment of our program, ang ato ang parting statement or before the parting statement, ang ato ang plans and programs sa imong ahensya nga gusto nung ipaabot ngadto sa ato ang publiko and the televiewers. Una sa tanan, nagpasalamat ko dako nga nabitar ang Bureau of Fisheries and Consultants sa programa ni Sir Art sa politics, sa MyPolitics. This is timely interview because this week is the 57th year anniversary of the celebration of fish conservation. So, in every third week of September, magsaulog ang Pilipinas sa Fish Conservation Week. With the theme now nga ang karagatan ay dapat alagaan para makamtan ang kita at ani even in the midst of this pandemic. So, but however, ako sulti sa itong televiewers, tanang naminaw trato nga ang fish conservation dili lang sa in every third week sa September. Kundi ato nang himuon, we will apply it, is applicable, we will apply it all the year round. Tibuok to egyon. Kaya ta kita mga Pilipino are fish eating people. And in Region 7, our fish capita consumption is 36 kilogram per capita consumption. Amot po sabot, kada usa ka na to, mo konsumo ta og 36 kilos kada usa ka tawo na to. So, dapat alagaan ang ato ang fisheries resources sa tuburan because we are fish eating people. O akong hangyo sa ato ang mga isuod nga mananagat, mga violators sa karagatan, undang natandaan na dili na to himuon ang mga illegal practices. So, tanan na hinaot ko nga pagtambayan tanan, pagsuportahay tanan. Thank you very much, Director Allan Poquita, our Regional Director of the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources in the region, BFAR Reg.7. And thank you for being our guest during this program. And more success in your endeavor sa imuhang ahensya, Director Allan. So, our guest this evening, my dear televiewers, Director Allan Poquita,
This is your host, Art Barrit, manamilit lang umuingon, nga samtang muhingos pag-ilong sa tao. Iyang mga pangandoy o tingusbawan, huwag katapusan. Daghang salamat and good evening.